Mga higala, kumusta? Ako si Max Andrino. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daily Gospel, September 8, 2022. Happy birthday, Blessed Virgin Mother Mary. Kung karong adlaw, September 8, 2022. Og maokong adlaw, September 8 ang natawhan sa BBM, Bulahan nga Birheng Maria. Atong ipambit ang buhi nga pulong. Diya manukad atong live broadcast karong adlaw sa Argao, Cebu, Philippines. O ang atong YouTube channel, makita kini sa atong account matag adlaw nga tanan. Sumala sa gihimo ni Brad Claire Rick nga nimutang sa layo nga dapit apan nagpadayon pagsangyaw sa buhi nga pulong sa Dios. Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Berso sa dili pa ang Ebanghelyo. Hallelujah. Bunahan ikaw o Birhen Maria, angayon ikaw sa talang pagday. Diya kanimo nagagikan ang katarong. Si Kristo ang Ginoo. Hallelujah. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesus Kristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose. Apan, sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria, nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pagkaulawa niya si Maria at tubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-una siya nini, mipakita kaniya ang usak anghel sa Ginoo. Pinaagi sa danggo og mingon, Jose, kaliwat ni David. Ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria. Kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Mga anak siyag lalaki, og nganli siyag Hesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki og nganlan siya og Emmanuel. Nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday, Blessed Virgin Mother Mary, September 8, 2022. O karon atong ipamit ang buhi nga pulong sa Dios pinasubay sa minubo nga Ebanghelyo karong adlaw. Sumala ni San Mateo. Dugay na kini hitabo apan labas buhi nga pulong sa Dios. Ang Ginoo nakisulti kanimo karong adlaw. Bisan pa man kung karong adlaw ang natawhan sa mahal nga Birhen, apan wa gihisgutan sa unang pagbasa hangtod sa Salmo o hangtod sa Ebanghelyo. Ang gisgutan maong iyang anak nga si
Hesus Kristo. Og ang kaagi, kaliwat, pagsugod gyud sa buhing pulong. Gikan unsa kaliwata ni mugso ang Ginoo. Apan siya inahan man wa magpaampo, nagpaubos nga ang Ginoo gayod maoy maguna, maoy iampo alang sa tanan. Kay ang Ginoo sumala sa pulong mao ang kaluwasan. Kung dili pa tungod sa mahal nga Birhen Maria, way kaluwasan nga may tabo ang kalibutan ang tanang tao. Apan gumikan siya pagsugot sa mahal nga Birhen Maria nga mamahimong inahan sa tanang katawhan. Mahimong inahan sa tanang katawhan, misugot siya og mingon, "Yes Lord, be it done unto me according to your word." Mao kana ang pulong sa Ginoo. Gituman sa langitong inahan ang pulong kay nahinumdum gayud ang Ginoo sa iyang pagkatao. Gipili unya gilain. Mabasa man nato sa pulong sa Dios, gipili gilain. Ang mga birhen gipili gilain, gipili apan wa taga gipili gilain, gisulti gipili gilain ang mga birhen sa mga Hesus Kristo gilain man munang mga binuat dinhi sa silong sa langit nga way buling, way sala, pulos huli. Ang Ginoo nga may puyo og siyam kabuan sa iyang taguangkan o ang nagpapuyo kaniya sa Ginoo sulod sa siyam kabuan wa say buling, pulos huli, way bang sala. Gipili gilain. Ikaw, ako, kitang tanan, pulos gipili, apan walay na. Apan ang mahal nga Birhen gipili gilain. Gisulti ka na sa unang pagbasa. Sumala ni San Pablo ngadto sa taga mga tao. Kay si San Pablo bisag asa ba ni ngadto sa Corinto, Efeso, sa Roma, bisa apostol man ni, apostol sa Ginoo. Apan ni adto ngadto unang panahon manlulutos niya magbuhat og mini, di tinuod, mini ba? Di tinuod. Unya sa nabag-o siya, nausab ang iyang kinabuhi, o kunya, gibiyaan niya ang tanan. Gibiyaan ang tanan. Unsang tanan? Ang tanan gayon, iyang gibiyaan. Kay nakita niya, ang Ginoo, gitawag siya. Gitawag siya sa Ginoo. O yang mga birhen, gipili, gilain. Munang atong istoryahan karon, inahan, gipili, gilain. Apan ikaw, tao, gipili. Ang tanang tao, tanang binuhat ng kalibutan, gipili, apan nahimong mga anak sa inahan. Tibok kalibutan, nahimong inahan. Apan ang imong inahan sa kalibutanon, imong kinang inahan sa kalibutan. Apan ang matuod nga inahan, usara inahan, ang matuod nga inahan sa tanang katawhan, na ikaw dunay kay inahan, dunay kay mama. Ang tanang tao in fairness sa kalibutan adunay giinahan. Mula muagi gyud og inahan, muagi gyud og babay. Ang uban nagpari apan miagi inahan, ang nagmadri miagi inahan. Ang tanang tao, ang tanang professions, doktor, abogado, engineer, miagi inahan. Ang tanang tao, batag, tiguang, tambok og niwang, kabus og adunahan, muagi gyud og inahan. Mulang inahan naghangyo karon sa katawhan sa misyon nga balik sa iyang anak nga maong kaluwasan ang Ginoo. Ang Ginoo wa siya mag-iskot siya guliyon. Ang Ginoo gyud mao iyang unang iyang misyon. Ang Ginoo nga diya nagpuyo siyang taguangkan. Muyang di siya magpaampo ang inahan. Ang inahan maghangyo apang anak nga iyang nag-agi og siya buwan, mo'y muluwas sa tanang katawhan, muluwas. Ugo niya ang kaluwasan sa tanang katawhan. Mao na nga, first reading until sa iyang karong nga pagbasa, wa gyud ang inahan magpaampo kundi maghangyo sa iyang anak mong Ginoo. Kay bisag asang anak, di gyud balibaran ang inahan sa iyang hangyo. Basta matinud-anon nga paghangyo, magtuman sa pagbubot sa Dios. Ang tanang tao, tanang bilot, malalaki ka magbabay, muagi yun o ginahan. Happy birthday ni Mother Mary karong adlaw. Unya kay ang inahan, naluoy man sa mga tao, kay nagtuman mga anak,
nagtuman ang inahan, naluoy ang inahan. Munang inahan, ang anak dito, nausab ang panagway, nausab, nahimo nga, puti nga, way makasama. Iyang anak, unya iyang witness, ipasaksi. Si San Pedro, si Santiago, si Juan, nga nausab ang panagway sa anak, nga mong Ginoo. Ipasaksi yun. Ikaupat nga misteryo, transfiguration. Pagkausap panagway, unya nakasaksi gayon ang mga tinunan, mga sumusunod sa unsay gidangatan sa iyang anak. Ug unya sa ikalimang misteryo, karong adlaw, unsa man, the institution of the Holy Eucharist. Muna ang adunay santos ka misa every day, kada adlaw. Aron gyud mahibaw ang tanang katabag o lani ikaupat man ni nga Rosario Kaluoy, the institution of the Holy Eucharist, ang pagkamugna sa santos ka misa. Giunsa man nganon adunay santos ka misa, gumikan kay Mahal nga Birhen, diha naman kadunay. Naguban-uban naman diha sa mga apostol. Unya ang mga apostol kisan giugasan mas Ginoo, nagpaubos ang Ginoo, nagpaubos. Unya nag-alagad sa iyang apostol, ha, iyang gipili, unya nalagad, nagpaubos ang Ginoo. Unya mutong katapusan nila panihapon, nila, nagbudhi mo sa munang ikaw na binaw nagtanaw, ayaw pagbudhi, kay kung nagbudhi ka, mura kang si Judas Iscariote, ang taong mabudhion, ay pagbudhi, ya, muna nga, pamaray gis Ginoo, munang institusyon, pagmugna sa Santos nga Misa, gibalik-balik sa Santos nga Misa, matag adlaw, gagumikan sa kaayo, sa Ginoo, gihimo ang tao, gumikan sa kaayo. Sa kaayo, gumikan sa di goodness, gihimo ang tao, gumikan sa kaayo, aron makita ang Ginoo. Diya sa tao, buwing larawan o panagway, ang tao sa gugma. Muna ang Ginoo, makita ang Ginoo diya sa tao, buwing larawan o panagway, sa gugma sa Dios. Ikaw tao, muna imong role. Gihimo ka, apan gipili ka, apan gilain si Mother Mary, gipili gilain. Unya, sa diha nga, gipili gilain, munang namugna, gibalik-balik ang Santos ka Misa, balik-balik yun. Munang iyang isakbang, kay gibalik-balik man ang sa kaaway ang gitawag og masala. Sala, balik-balik ang sala. 7 capital sins, pride, anger, lust, envy, gluttony, avarice, sloth, binisayon, garbo, kasuko, kaulag, kasina, katapulan, pagpatuyang, sigbati, patuyang, hangtod nga, musubra, nya, muhakog, gumikan sa sobra, hilabihan, nahakog ang tao, nadusnog, nakayuan, mutago, di na mong hatag, di mangagda, muna'y mga taong hakog. Unya mga tao karon palihukon mas Ginoo aron mabuhi, lihok tao, apan nitapol, ni si higda, katog, nagpaabot, nagsipaabot. Kung dili ka mo lihok, di ka makakwarta. Kung ulihok ka, muna ang tanan, daghang milihok. Apan ang mga tapulan, si higda, ligid, tog, kaon, mata, muna tapulan. Munang 7 capital sins, balik-balik. Munang nga ang Santos, nga Rosario, balik-balik usab. Maghimaya ka Mahal nga Birhen Maria, puno ka sa grasya, balik-balikon ka na, gibilin kini sa Ginoo, diya sa dayon ni kamatayon sa krus. O mingon pangin siya, miduko siya, mingon siya, babae, ang imong anak, ang imong inahan. Gitugyan, ikaw sa imong inahan, busa ikaw, anak ka man, aduna kamihan, paghuli, pag-perfect, aron makasod sa gingarian sa langit. Amen. Himaya samahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo, mayroon sa sinugdan, karon og sa gihapon, hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan samahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, ug daghang salamat sa inyong pagtanaw.